Hapon. Andam na ba ka sa pagtubag sa akong pangutana? Andam na, sige. Sandala. Ang imong tema nag-ingon, sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist na mao ang 1844 pagsunod ni Kristo sa langit. Pangutana, gigamit nimo ang lagda sa Adventista sa pagpamatod sa imong tema nga sayop nga 1844 ni sunod si Kristo sa labing balaang David. Mabasa ba sa lagda sa Adventista ang pulong sayop ang doktrina sa Adventista? Mabasa o dili? Kategorikal. Di mabasa kayo, may kawatan mo ang kung nasa kawatan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay dili man daay mabasa. O yun ka nga imo-imo na to o wala sa lagda sa doktrina sa Adventista. Ako nang giko al kontra pinaagi sa kamatuoran sa Biblia. Kay kung wala pa ni nga kamatuoran sa Biblia, sakto ka Mr. Bindilio. Sunod pangutana. Okay. Kay batod pa nimo imong gial kontra. Sumala sa Biblia. Mabasa ba nimo sa Biblia nga si Kristo wala ni sulod sa 1844 sa langitong sanctuaryo sa labing balaang David? Mabasa o dili? Wala kay kini pagsulat din sa Hebrew 1st century. Akong basahon sa Hebrew 9:12. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. So natong 1st century, misulod na. Muna ka ng imong 1844, pintig ko ng palpaga sa Bidilyo. Objection, Mr. Monitor. Objection. Wala ko nang ingaw na babasahan sa Biblia. Ang objection. Ang atong Moderator's time. What's the object ka? What's the English ka? Okay, proceed to your objection. Okay. Ana. Okay. Ano Ano ba? Okay. Okay. What is your objection? Ang atong objection, mabasa ba sa Biblia nga wala ni sunod si Kristo sa labing balaang David? Naatay categorical question, answerable categorically. Ni Kristo siya basa, wa siya nitubag sa categorical. Okay. Di yun na mabasa kay sayop na. Kung saan ano, ibabasa mo ng sayop na na. Ang sakto mo man sa Hebrew. Kasi, he entered the most holy place. Mo nang duha na dahil sakto, imo pa rin pasakto ng imong 1844. Mo nang di na mabasa kay perte ng sayop ang pagtulunan ng Mr. Bindilio. Unong na sa pagbandilyo ang sayop ng pagtulunan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Ingon ka, matod sa mga apostoles, nagwali na ang mga apostoles, na nisulod si Kristo sa labing balaang David 1844. Gusto itong pagkasultiyaw sa'yo. Sayop lagi ng imong 1844. Murang di yun na ni mo basayaw ko pangitae sa buta nga sayop sa Biblia kay gusto ning Biblia imo ikarga na imong sayop pa pagtulunan. Ang mabasa din basahon nako para makasabot gyud ka. Hebrew 9:12. He refers to Christ did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered, past tense, misulod na, to the most holy place, once for all, by his own blood. Ang sakto, na during pa sa pagwali sa mga apostoles, nakasulod na si Kristo. So kung imo pa nang ipasulod ng imong 1844, di na masulod, kaya sayop man na. Sunod pangutana. Ikaw may gawali ka ganiha, kasulti na ganiha, na ang mga apostoles nagwali na si Kristo disulod na sa 1844 sa labing balaang David. Sayop pa di ay ni, matod pa ni mo. O yun ka kay karabis mo na sayop. Wa lagi magwali ang mga apostoles ng 1844 kaya sayop na. Ang sakto kining 9:12 sa Hebro nga during sa mga apostoles gisulat na sa Hebro 9:12 nga si Kristo misulod na sa labing balaang David. So kanang imong pangutana nga 1844 ang pagsulti pabasa na nimo, di gyud na mabasa kay sayop man na. Pangutana. Ang imong tema, sumala sa mabasa sa Biblia o sumala sa dili mabasa sa Biblia? Diba? Pamatud-an ako sumala sa Biblia o gipamatud-an ako kanang imong 1844 perting sayo pa kay dili 1844 si Kristo misulod. First century pa nagwali na nga misulod na si Kristo sa labing balaang David. So wa na gyud pag-asa o puruhan ng imong 1844 nga may sakto na. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo sayop ni nga doktrina sa Adventista. Unsa man day hustong doktrina sa 1844 kasayop man ka ang doktrina sa Adventista 1844 itukan. Di na ako obligadong pagsultian ng husto kay sayop lagi na. Ang akong katungdanan din nga bunga. Ang akong katungdanan din nga bungka kon kuna nga sayop pinaagi sa paggamit sa Hebrew 9:12 that Christ entered into the most holy place. Nisulod na siya. So ayaw ko pangutan-an ng i-prove na ako din ng 1844 kay sayop na siya nga pagtulunan. Imong katungdanan na unya nga imo nang i-prove na correct na. Ang akong pangutana kay ang imong tema conclusive sayop.
Prabir ka mo, insulting na sa'yo ang 1844 nga may pagsunod ni Kristo sa sanctuaryo sa labing balaan David. Ito kan ko na usa tayo hustong pagtulungan sa 1844 nga dili sa'yo, sama sa Adventista. Ito kan. Di na nako pagtulunan ng 1844 imo na. Ako lang giprobin hinga sayop na. Pinagi sa paggamit sa husto nga mga referensya sa Biblia aron mo guba na ng inyong sayop nga pagtulunan kay gihilot raman ni Ellen G. White ng sayop ni Miller. Iwasan ni mong piang na si Ellen G. White na niwasay ni na sayop ni Miller. So pagkana. Mr. Paul, akong pangutana simpon. Kay sayop man ang 1844 nga doktrina sa Adventista. Makatug-an ka ba sa hustong pagtulunan 1844? Makatug-an or dili? Tubag! Katigor ka. Tug-anan tanggaling ang 1844 sayop, unang sayop, 1844, ibasa na ko sa American Prophet, sa inyo man gamiton ko ni inyo. Ang inyong unang teaching in 1844, na si Kristo mo balik sa kalibutan sa tuig 1844, na sayop mo. Ang interpretation, according din na sipyat ang interpretation. Ikadawang interpretation niyo sa 1844, nga misod si Kristo sa most holy place, na sayop na po. So, ang imong pangutan na makatug-an ba ko sa 1844, makatug-an po, kapit din sayo pa. Okay, sunod po na. Kung si Kristo musulod sa kaming balaan David sa 1844, makay mo siya dili, tubag. Di yun na pwede mahimo nga mosulod siya, kaya nakasulod naman siya. Pagawason pa rin mo sa 1844, para mosulod na po 1844. Nahon sa naman ka. Isuod na ganin atong first century. Pagawason na po niyo papasod na 1844. Di yun na mahitabo ng imong gipanaghap Mr. Pindilio. Ang atong pangutana, Mr. Paul Alima, kung si Kristo musulod sa labing balaan David 1844, makahimo siya o dili? Tumaga, kategorikan, makahimo dili? Di na lagi siya mosulod na, kaya nisulod na ganin, pagawason pa rin para mosulod na po. Ang sabi mo mabasa, Di mo na manuburehon si Kristo. Ayaw ay manipulit si Kristo. Gawas na doon, ipabalik ko na po 1844. Posible man nga musulod ka diha. Di yun, why yun puruhan kami sakto ng 1844. Kay naguba na mismo sa kasulatan. Okay. Nga nisulod na si Kristo sa holy place, wala pa gani ang 2nd century sa pagsulat pa sa Hebrew. Sunod pagutan. o yun ka ba, Mr. Parima, na ang sanctuaryo sa langit, doon ay duha karong holy place o most holy place. O yun ka, sumalas Biblia, suba. O yun ko niya na. Pero si Kristo misurod lagi sa most holy place dito pa sa 1st century. Gisulat na sa Hebrew 12, he entered into the most holy place. Ang sayop diha, bisa pagkatuluhon pa rin mo, holy place, holier place, holiest place. Sayop diha po ng 1844 kami sulod. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Ang akong pangutana, Mr. Paul Mone, o yun ka ba nga sa holy place na dito ang mga candlestick? O yun ka o suba? Way problema na bro, basta ang pagsulod atong gidebatihan nga dili 1844. Di ang akong pangutana, o yun ka? O yun lagi Okay. ito, wa ko isupag ana, ang isupakan nako kanang inyong sayop nga pagtulunan. Sa Sunod. 1844 ang pagsulod ni Kristo, guba na ana dinhi pa lang sa Biblia. Sa Sunod pangutana. Kung mabasa nako sa Biblia, nga nakita sa usas mga apostoles nga si Kristo nagtindo diha sa dapit nga doon ay candlestick nga mao ang holy place dito sa langit. Supako mo yun. wa lagi na problema. Kay ngano man holy place, most holy place, ang atong gidebatihan ang most holy place man nga si Kristo lagi misulod na 1844. Okay. Busa sayop lagi ng imo Mr. Bendelio. 1844 misulod. Guba naman sa 9:12 sa Hebrew. Matod pa nimo na nasunod na si Kristo sa most holy place. Unya ang holy place, lahi sa holy place, kay na ang candlestick. Unya uyon man di ay ka, nga nakita sa usas mga apostoles si Kristo, nga dito siya sa dapit sa holy place, nga na ang candlestick. Uyon, asa may tinoda na? Sa most holy place dito, so, o na pa sa holy place. Tumaga. Ang tinuod kining Hebrew 9:12 ang imo may sayop 1844. So pangutan na. Okay. Kay matod pa nimo ang Hebrehano 9:12. Ang Hebrehano 9:12, mabasa nimo nga gikan dito si Kristo ni Cristo sa most holy place. Wala ni ati sa holy place. Tumag. Daghan na itong ipagbasa nako nga he entered into the most holy place. Asa man sa gikan sa dang mikayab man siya. Basa na gyud dito sa